Problema sa supply sa tubig sa usa ka subdivision sa Barangay Malanang sa Upol, Misamis Oriental, gireklamo. Ani ang ato ang balitang barangay sa report ni James Paulo Yap. Dismayado si Nanay Sinaida Durol. Tungod sulod sa pipila ka tuig, wala paghihapon masulbad ang problema sa supply sa tubig sa City Home Subdivision sa Barangay Malanang Upol, Misamis Oriental. Tumang kahasol ang ilang nasinati. Tungod kinahanglan pa nga magbayad sa paghakot og tubig gikan sa sapa o sa deep well aron magamit sa ilang adlaw-adlaw nga panginahanglanon. Mamayad mi og tag 70 pesos per drum sa water. Para makatubig lang mi kay kung dili wa man gyud uga man gyud ka. Pero magbayad gyud mi og minimum sa water district. Aron malibyuhan ang problema sa tubig, nagpakalot na lamang og kaugalingong deep well si Nanay Alicia Makapala kay dili na makaya sa iyang bana nga maghakot og tubig tungod sa edad niini. Bisan pag deep well mi, kaluoy sa ming akong mga kauban. Walay mga tubig niya kung labi na kung dili gid sila maka-deep well. Kay dako-dako bayasab ang dami sa deep well. Aduna nay gitagana nga 12 ka mga gripo ang barangay ug ang developer sa maong subdivision aron temporaryong masolusyonan ang maong problema apan dili gihapon kini paigo tungod sa dako nga populasyon sa maong subdivision. Pagpasabot sa kapitan, pasensya na gyud kamo sa kadtong wala maagasi ang iyong gripo tungod kay gi-inspection pa sa atong water district kay daghan kay leaking o daghan kay barado ang linya. sigon sa Cagayan de Oro City Water District, aduna na kuno sila'y panagsabot sa usa ka bulk water supplier aron nga motabang sa pagsupply sa tubig. Bastante kuno ang supply sa tubig, apan dili pa maabot ang insaktong pressure aron makaabot ang tubig sa tagsa-tagsa nga panimalay. Kay kinahanglan pa nga ayuhon ang mga linya nga adunay leaking. Nakapaghapon ta sa mga technical adjustment stage pero gasugod na gyud ang supply. Okay. O sige mig-monitor kung unsa ang sitwasyon na dito karon. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.